Pipila ka residente nga nabahaan sa Zamboanga City, mas gipili nga magpuyo kilid sa dalan. Ang ilang rason, tungod puno na kuno ang evacuation center sa syudad. Ang dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Naglaray kilid sa Tumaga-Luyahan Bypass Road ang pipila ka mga tent nga gipangpuy-an sa pipila ka residente sa Barangay Tumaga, Zamboanga City. Ang mga tent hinatag sa usa ka city official o gipang tabunan na lang og trapal isip proteksyon inig kagabii. Kadaghanan kanila nagpuyo sa riverside o ganaapay tubig baha sa ilang lugar. Tungod kay napuno na gayod sa mga bakwit ang evacuation center dinhi sa Barangay Tumaga, mas gipili na lang kuno sa pipila ka residente ang mupuyo daplin sa dalan. Desisyon jud ma'am diri na lang jud mi ma'am. Tangan kay tawo ma'am, na jud mi nagatutod. Siyempre, asa man mi mudagan, eskwelahan, daghan na kaayo. Kay dorong ko na siya ang walay. Dula pa CR dito. Okay lang po diri. Base sa record sa barangay, miabot sa 87 ka magbanay ang nagpuyo kilid sa highway. Ginahaturan sab sila og ayuda sa gobyerno. Mobalik ra sab kuno sila sa riverside kung luwas nang makabalik sa ilang Pinoy-anan. No kita pwede esperanza. Si takilang kami, ready gad kami para asisti, puwersa, masin pakilaya, alcanza kami poko-poko aros onde kang mga affected area. El diamond puwersa tagigat para kanila. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.